Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya kasing-kasing. Wa siya gugma ug kaluoy. Matag lihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. Og gikahimut-an ko ikaw. Dili! Dili! Seraphim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglig-on, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Seraphim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Nahiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Ug karon nia ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Walang day mi mahibaw nga miabot si Mikaelo ug nagkakita sila sa Serafim. Ug nasayran ni Serafim ang tinuod nga kahimtang ni Lucerom nga ang tanan di ay pulos lang lansis ug paglipat batok kang Serafim. Sa laktod, usa lang di ay kapaon ang tanan. Labi na sa pagkupot ni Serafim sa iyang hinagiban kanhi. Apan ang maong ighahabas, iya na di ay sa langit, ug mao'y usa sa lig-ong hinagiban batok nila ni Lucerom. Nag-antos na di ay si Lucerom, bisan si Nikom nagkamatikod ni Lucerom. Buhi man o patay si Kristo na. Kuhaon ko gyud siya aron dad-on dinhi nimo, ingko Nazario. Mulakaw ka karon aron imong kuhaon si Crisula, Serafim. Mulakaw ka ba karon? Apan dili pa makahimo ang usa mo kakamot, Serafim. Kasagaran ka na lang busa bation mo gyud kunon sa ang mga kalisod. Ilabi na nga dili makakupot ang usa mo kakamot. Nganong napaso man ka na, unsay hinungdan? Mibaga ang highabas ug gipakuptan ni Mikaelo ang buwan. Mikanuos ang akong kamot. Buhi o patay man ang akong anak, apan kinahanglang magpaayo ka una sa imong kamot. Kung maayo na unya kana, anha ka na mulakaw aron pagkuha sa akong anak. Buhi o patay na ba si Crisula? Unsa man kahay gipanagsultihan nila ni Nazario og ni Serafim? Ato nang may bawaan kung musulti si Nazario nato. Gusto kong magpasalamat ni Serafim nga gidaa kita niya dinhi. Dako kong pagsalig nga dili na kita matultulan dinhi sa taga-impyerno. Mataha ko eh. Maikog ko nga muduol aron makigsulti ni Serafim. Aron makapasalamat niya. Basti, Giyayungan na nila si Nazario. Ibutang ko ninyo palihog. Daghang salamat. Biyaay mi ninyo palihog. Nazario, Nahibaw ko. Gusto mong masayod kung unsay among gipinagsultihan ni Serafim. Unta, Nazario. Nazario, Bisan tuod kung wa na ko maglaom nga buhi pa ang akong anak nga si Crisula. Apan gibati ko ang kagaan sa akong dughan tungod kay Nazario. Misaad si Serafim. Misaad siya nako. Kuhaon yun niya si Crisula aron dadon din hinako. Nazario. Mao'y akong gusto nga ipahimutan ko si Crisula ug maayong pagpahimutang. Nazario. Dili lang kay ako ray naingon ani. Dili kay ako ray amahan niya naingon ani. Gusto ka, Nazario. Daghan. Sama na ako. Nawa ang akong duha ka anak kay gipamatay sa taga-impyerno. Apan namatay sila nga wa sa likway ang Diyos nga labing gamhanan. Ang akong mga apo nga ning bag-o pa lang di pangluguan sa ilang mga liog sa taga-impyerno. Kung makasulti pa sila og tarong, mabati na mo nga wa nila isalikway ang Diyos. Daghan kita, Nazario. Susama kitag naagian nga hitabo sa mga kamot sa mga demonyo. Kadiyot, may ipangutana na sa kunimo. Unsa man ka na? Naunsa man ka ng duha mo kakamot ug duha ka mga tiil. Dihang nasakpan kami nila ni Lucero. Gipanitan nila ang duha ko kapad. O gipanitan usab nila ang duha ko kalapalapa. Ginoo ko. Itugot lagi hapon sa Dios nga masilutan ang sama ni Lucero. Hapit na magbayad si Lucero. Hapit na. Pinaagi ni Serafim. Timan e kining gisulti ko ninyo. Ganam nagkalawom ang gabi. Oh. Oh. Klaro nakalitan ka nakakita nako, Nico. Luciron. Nahibaw kung may namatikdan ka nako ganina. Kuan, Luciron. Kamo mga kalibutanon, pulos mga bugo ug way kartiyo, mga turtugok. Hangtod karon malimot ka gihapon nga immortal ko. Nakakita mong nahagba ko may banaw nga akong dugo. Og nakakita mo, labi ka na gyud nikom. Nga mibarog ko og igo lang na mapa. Nalimot ko. Nalimot lang ko. Nagduna ka ba isugo, Luciron? Adoa si Crisola. O, Luciron. Susiha ko nun sa iyang kahimtang. O, Luciron. Kung patay na siya. Kay gihimo na to siyang paon og lit-ag ni Serafim dan pagpabilin si Crisola nga magbitayng pinadupa. O, Luciron. Lihok na! Wa na maglihok si Crisula. Crisula! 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 Giyog-giyog na nako ang iyang duha ka tiil. Napanuwa na gyud siya maglihok. Murag patay na kini si Crisula. Crisula! Paibawan ako si Lucirum nga patay na kini si Crisula. Wa gyud kagwanta si Crisula. Apan suwayan ko ka nga gamiton nako kining akong gibitbit. Gusto ako ning gamiton. Crisula, naibaw ko nga nagpapatay-patay ka. Apan dako ka pang buhi. Mohinungdan nga nagda ako og dakong pinikas nga manok kay ipakaon ako nimo. Niya, ako ning ipaduol nako sa mong baba. Niya, Crisula. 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 Wala gyud. Patay na gyud siya. Dako ka pa ng buhi, Crisula! Ayaw mo palipat. Labi na kay gabi karon. Bantayin ninyo ang unahan og si Crisula. Basin mo kalit og song si Serafim. May baon ako si Lucirum. Dako pa na siyang buhi. Gisuwayan ako sa gibit-bit kong pagkaon. Nalimtan ako primero nga gamiton ang pagkaon pero dihang nahinumduman ako. Mibalik ko ug akong gitunol ug kalit kini niyang giilog pinagi sa iyang baba. Kumusta ang palibot? Hugot ang pagbantay sa palibot. Magdanga-danga pa lang si Serafim. May bawaan na nato. Mupahuway na ko, Nikom. Ako ray mupahuway. O, Lucirum. Lagkip ka. Magtuka usab. O, Lucirum. Idug nako kining akong ighahabas. Dakong pagtuo si Serafima, gibati kong kabalaka nga nabalik niya ang iyang ighahabas. Usa ka dakong litag ang iyang ighahabas. Sa amo niyang pag-atubangay, kinamit ang tagsa namo kagahabas. Maunay si Serafim. Maunay si Serafim. Natambalan sa bang akong kagutom. Mao katoy mo hatag na ako kusog. Aron maabtan pa kong buhi. Kung nakauna si Serafim sa pagkuha nako. Kung ako pang gitukas ang akong pandong, iya kinunta akong makita na mo'y nagbuhi nagkikan sa gibilangkuan ni Lucero kang Serafim. Kumusta na ka ang akong amahan? Pasaylo ako. Nga balik-balikon ko kini sa pag-ingon, Diyos ko. Ganong ang mag-antos, mauman ang mga tao sa kalibutan. Kung magkupat na ang dautan o katarong, ngano man. Sama sa nahitabo na ako karon. Baste, Ngano, Doria? Nagkalaom na ang gabi. Kung gusto kang mapahuway, pahuway na. Gusto kong matug. Apan nahasol ko sa mga panghitabo. Ug wasab ko magdahom nga ang tao nga mitabang nato. Ingon day siya ni anang pagkatao. Lisod gyud kaayong katuhuan. Lisod gyud kaayong katuhuan apan nakita na to siya. Si Serafim. Pugso na ko nga makatuog ko. Doria. Nahinumdum ko sa akong mga anak. Nahinumdum ko sa akong mga apo. Pugsa pagpiyong ng imong mga mata, Doria. Pugsa, Doria. Tingog ka to sa kabayo. Mugawas ko sa langan. Basti! Pag-amping! Si Serafin katong musakay sa kabayo o nagpalayo. Nazario! Nazario! Pilakaw si Serafin! Basti! Basti! Pisakay siya sa iyang kabayo si Serafin! Kusog kaayong bipadagan sa iyang kabayo! Apan asa man paingon si Serafin! Nagkagubot kaming tanan nga diha sa langob. Wa na ko mutingog. Usaray akong gituhuan. Dili na makapaabot si Serafim og dugay. Kuhaon niya si Crisula. Nunti lang ninyo palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Director Alcin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aguilos Hesem. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.